Sa kanindot sa tong panahon karon aktor murag dagan-dagan jud mig natirada diri sa balay. Kay presko kayo ang hangin, dili pa gyud kayo init. Maong nakatirada gyud mi aning hikot-hikot aning putaw. Kuyugi nasad ko sa akong tirada ron, di man jud na mawala atong food trippings. Nasad tay isda diri nga tinula og kining kinilaw nga lumayagan. Basta kini laging giplastar sa tong lamisa ron, makaingon na sad tag kalami. Tirada dia aktor. Wa lagi, pero naatay tirada ron. Sa kanindot sa panahon karon ba, nakabalik na sad tag kaayo aning trabaho aning balay. Kay 2 days sad mi na behind og trabaho aning balay kay tungod lagi aning ulan-ulan. Nagpasalamat rasad ko sa panahon karon kay wala rasad ning ulan, mao nang nakabalik mi og trabaho aning balay. Sa among gibuhat diri, kining islab butngan jud daw nagputaw. Mao to nga amo na dayong gibutngan kay mao may giingon ni Purman. Kung nakabantay ka sa video aktor nga kanang gabox-box diya, mao rasad na among buhaton sa likod. Di man unta jud ko makatrabaho aning balay karon kay naay ning kontak nako para pasalamat festival. Nya kay wala pa man daw klaro ang biyahe. Maong diri na lang ko sa taas nagbiyahe. Nagikot-ikot na lang ko diri og alambre. Tabang-tabang na lang pug ko aning trabahoon sa balay gud kay wala pa man poy gig. Pero kining pagtrabaho na ko ani sa balay, nakakaton rasad ko nila ani. Di sad ko magtuga-tuga ani og di ko kabalo oy. Sa ako pong pag-experience sa pagtrabaho ani, di man jud ay lalim ang ning ani no. Maong bilib jud kayo ko aning gatrabaho aning balay kay sa sugod pa lang pag-repair aning balay nga naa pa mi sa ubos, di jud lalim ang naagian sa pagtrabaho aning balay. Sa pagkakaron nga naa nami sa taas, sila gyapon ning lahutay, murag kining purmao, hapit na gyud ni mabuhusan. Nya sa among pagtrabaho diri, di gyud na mawala ang ato ang food trippings diya. Sakat sad kayo kay naay nanuroy nga lumayagan, maong ning palit din ko diri para sa among paniudto. Kay nakahuna-huna sad ko nga lami sad kayo ni kilawon, samot nag-adobohon pero kilaw lang atong pagkatirada ana kay naamang pud tay isda diri nga tulaon. Maong ako na day ning gilihok diri kay sure ko gipanggutom na gyud to silang angkol. Kapoy ra ba kayo ning magtrabaho aning balay? Maong kining kinilaw nga lumayagan ang makawalag kakapoy nila ron. Ang sa pagkilaw pod ani aktor, ako gyud na siyang butngan daan og suka kay perting gahiar ra ba kay ni kilawon ang lumayagan. Maong ako mong tagaan og saktong proseso. Maong gibut nga nato to og suka kay aron ang suka may makapaluto sa lumayagan. Pasagdan lang to nimo og 30 minutes, wa na humok na kay tustanan. Maong ako na lang po dayon gilihok ang tinula, nag-andam ta diag kamati, siliat, sal, tanglad, sibuyas og kalamunggay. Kining sit up lagi makaingon jud ka gusto na. Kung ako sad makatula aktor, ilunod jud nako na tanan, hulaton ra nako nagmubukal. Ay nag-usa-usaha ang lamas kay madugay ka na, maiwit ka sa finish line. Well gahulat rasad ko nga mubukal ang tinula, sure ko kining kinilaw murag naluto na ni sa suka. Makadulot na gyud ang magmarpil ani. Sa pagbalik sad nako sa tinula aktor, gabukal-bukal naman di ay ni. Mao tong gibutgan lang dayon ako og asin. Kanang pagkatimpla sa tinula murag sakto na gyud kay ito, lami na gyud kay tanan. Kung nakabantay mo nga lahi na nga suka nga gigamit para kinilaw, mao na siya ang suka nga tuba. Malami man gud imong kinilaw ba sa suka nga tuba ang imong gamiton kay tamis jud kayo ang sabaw sa inyong kinilaw ana. Musamot pa gyud kalami kung naa na siya mga lamas, sibuyas, luya na di na gyud ka maluya og kinaog kinilaw. Nya kining kinilaw nato gibutngan sad nako og ajinomoto pero gamay ra nga dili ra kay saktong makaupaw. Nya ang maka-perfect pa gyud aning tinula nato kay gibut nga natog herbal nga kalamunggay. Paluapan lang nang nimog sili diya na bula-bula na yung baba sa makakaon lagi ani pero ato na gyud ang tilawan kung sakto na ba gyud ang timpla. Daw be kung sakto na ba gyud. Unsa man na di aktor, tando-tando lang man o gipaluapan pa yung sigop sa bao murag lami na gyud kito pagkatimplada ba. Gibanata na dayon ako nagtimpla ang kinilaw diri. Kay perfect naman kayo tong tinula. Diri na sadta sa kinilaw magpa-perfect nya. But nga dayon na to nag-asin, bitsin. Hoy, sakto ra kay mga upaw pod ra ba sila. Pero ambot lang pod aning ubang tao no nga ingon-ingon nila ba nga ang ajinomoto makaupaw ko no. Bahala mo dira oy basta kay lami kay na isagol sa kinilaw. Kay usa gyud na sa makadalag timplada sa inyong kinilaw. Di lang sa kinilaw kung magluto ka bisag unsa, tandim jud gayo ng asin og bitsin, di jud na sila magbulag. Kung nakuratan ka aktor nganong gagamit tag salaan diya, ako ra nang gipuga ang tabon-tabon. Ayaw lang apila ang unod kay mamaot ka na og makatilaw ka. Kay perti ra ba gyud ng paita. Di jud na mahimo nga di na to ni tilawan ang kinilaw kay marong pattern ta ana, saktuhon jud nato ang timpla ani. Kanang sakto ra gud nga mahimo kang gwapo sa pagtilaw ni mo. Mao na ni ron, basta kinilaw gani aktor, magdala jud kag isa ka puno ang sili ana. Syaro lagig dili maalmoranas ang lubot. Pero binuang ra na aktor ha, gamay ra pud nga sili pud kanang sakto lang pud ba. Kanang makaingon rasad ka nga sakto gyud ka halang o og sakto gyud ka lami.
Gibot nga lang pod nako ni og pipino aktor katong ga-exchange gift mi mga igsuon ba. Katong trend nga exchange gift good nga green man ako ang color mao tong pipino akong gipalit sa ilaha. May gali lagi kinara say nabilin isa narasad tay nagamit diri sa atong kinilaw. Wa na aktor, plaster na kay ni sa atong lamisa. Makaingon na sad ta anig lamia. Basta ning aning sit up murag mukbang naman jud ni tirada. Nya mga unta ninyo, salamat sa pagkaon Lord. Sa unang tikim sa kinilaw unsay mong masulti aktor? Ang kahalang sa kinilaw ba kay mo pilit yun sa dila. Pero kining ning ani nga tirada aktor, simple ra kay ni siya. Bisag simple ra kay ni siya, kung i-feel lang nimo ang kalami, daog na kaana sa kinabuhi. Kay bisan unsa pa na ang moabot sa imong kinabuhi, kung ayahay ka sa imong gibarugan ron or dili, i-accept jud nato kung unsay moabot. Kay wala man gud ta kabalo sa atong panahon. Pareha ani wa ko ga-expect nga magtirada day mig tinula og kinilaw. Ug wasad ko ga-expect nga perting lamia man day kay ani tiradahon. Maong ayaw jud mo pag-una sa panahon. Unahon nato nigtilaw ang kinilaw. Ipakita sa audience para nay audience impact. Kalami.